139. 139. So, nasa 3. Open. Kayo na kayo ko. Kung na po ako sa Pilipinas, di ara ko nang-skilled ba? Nangira ko di, pwede ra ko may tao, pero hadlok lagi ta. Ano mo ito pagdol niya? Yeah, beaucoup cher ce soir. Ce soir. Beaucoup cher ce soir. Good morning guys, good morning. Welcome to day 5 here in Singapore. And itong sige ukuan no pagbantay sa coronavirus. Salamat nami mask. Medyo gamay lang sa sakong naong promay na lang na. So time check, it's 9:40. So mabalik mi sa Universal Studios. Pero muna sa dami sa museum. Tapos breakfast lang sa amin. Breakfast pa niya siya. Good morning, ma'am. Na para na sa mga boros elderly muna na pula padulong mi sa National Museum. Isa ra gid na uganan sa museum. Okay, kasagaray mo makita mga karaan. Lisod sad museum tabaguan mo makita, di ba? So nagsalig lang mi sa maps. So hopefully tama niya mong gisundan sa maps. Di ba maps man abi? Oh, maps. Nagmas mi may gala. Akong mas dili gamay akong mas, dako lang kog naong. Disiplinado mga tao diri, pag dili mo tabok, di ka pwede mo tabok. Oh, mingaw galing. Wagi mo tabok bisag mingaw. Sa Pilipinas pa niya, dagan dayon. Oh, haya pa, oh. Ang lagi pun diri. Salita sa maps. Kana diya mo nang bus line, diya gyud mo agi ang bus. Dili gyud sa pwede mo ato sa pikas, diya ra gyud disiplinado ang mga bus driver diri. Oh. Diya ra gyud ang bus. Diara ginang bus, diara nang alin. Di siya pwede mo tabok. Disiplinado diri. So we are here now in the National Museum of Singapore.
Alright, gikan mi sa level 1 sa museum. Sorry, bawal ang video, mga pictures lang. So level 2 pa mi. But today cancel na po lang among kuhan. Kaya di may gusto ka na maglangay. Anak ka namin sa among lakaw-lakaw dali. Di may gusto lang madali ba? So among nako nga ticket, di mapod ka ng fix sa sakade dito sa Universal Studios. So basin ugma na sad mi. Take your time. So level 2 na sad mi may gana. Alright, we're done. Grabe ka, Choy. Ada. So that's it. And we're hungry. Kaya ang oras, alas 2 na. 2:19. So baronay kananan dito sa unahan. Bro, diri nga area, bro, mingaw na po ni diri nga area. Grabe, amazing kayo ang among na kuan, naibawaan nga kuan. Ang history sa Singapore, no? Amazing yun, as in. Ngadton tang mahitabo sa Pilipinas. Hopefully sa Pilipinas ang ingat ang mahitabo. Ngadton ta at mas. Munang I think better sa Pilipinas mag kay diri one island ra man gud. Dagan man ta island. So I think better nga mag-federalism gid na. Para makita kinsay mga way klaro nga leader sa per state. Para po ma-focus ang kuan ang mga balaod sa per state, di ba? Para pag-develop anak. So go for federalism. It's good for us sa Pilipinas. Promise. Grabe, layo naging diferensya sa Singapore sa una 50 years ago ug karon. Grabe. Grabe among gikan sa almost 1 hour nga biyahe sa train. Natuyok na mong Singapore. So karon padulong mi sa mall kung asa dagan mga barato. Muna na ron, hubas sa tani ron.
Alright. Gikan sa taas kayo nga MRT. Kay naggasto-gasto na po do kwarta. Di na po mutingo kong asawa kay dako gasto. 7:30 na, murag mo pay pag-ngit-ngit. Baklay mi. Kay mag-advance birthday dinner party mi. Mukaon mig lami ron. Kay pila lang ka oras birthday na sa akong gwapang asawa. Akong asawa nga ako isulti mo tinod nga edad be. Ha? Nga mag 38 na. Pero ang performance murag 24. Muni diri sa Singapore walay motorila diri. Point to point tanan. So mag-bus, tapos mag-MRT. Paabot mo sa imong point na kuan. Kung na kay kwarta, mag-grab ka. Pero kung di ka ganan mag-grab kay budget, baklay. Walay motorila diri. Walay multi-cab. Walay tri-cab. Maunang walay traffic. Hapsay kayo tanawa. Kayo na kayo ko. Kung na po ako sa Pilipinas, di ara ko nang skilled ba. Nangira ko di pwede ra ko may tao pero hadlok lagi ta. Tanawan ni mga Pinoy basta makatuglay nasod, pwede man lagi makakuan, makasubay balaod. Kayo na kayo ko. Puro brog mauwo ta mangi skilled. Hi be. Hi. Advance happy birthday. Ay, sarap. Katulunan ako ng balik. Ulo sa salmon. Shrimp. Happy birthday. Thank you to our major sponsor. To the principal sponsor. Sisag tamo siya na pero ako manitag yung name. Oh, pabalik pa ko. Wait lang. Busog. So yummy. Hila, napay mo mahurot. Seafood, snow rice. Brother. Sila yung host dere, pwede ko kasabot. Ano ito ang pagdol niya? Yeah, buko siya ang seswa. Seswa. Buko siya ang seswa. Dito, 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 me. Nenenusu. Dito, dito. Kasi nabot ito sabi. Nenenusu, dito, Pili ako pala dito. Pili ako dito, tabok kaling brad. Nara dito na brad ba? Time check. 10:56. 1 hour na lang. It's your birthday. Grabe nga biyahe today, bro. Nagtugtuyta 1 hour train, 1 hour balik-balik. Para lang makapalit aning mga barato o ubang pang mga pasalubong. So again, na-cancel ang Universal Studios sa ugma na sa. But in fairness, nalingaw may kay na-amaze me sa history sa Singapore. Perfect. Maka-inspire. So kung uban dia, tana ma-inspire pod mo nga makaandig Singapore. Itong sige PM about sa coronavirus. Kalain sa Diyos okay raman. Alay mas, alcohol, dagan vitamins. Tuloy-tuloy ang ligaya. Okay? That's it.